Gibalak sa Selda ang usa ka padre di pamilya human kini Nagmaoy sulod sa ilang panimalay pasado alas 9 sa gabi didto sa Purok 25 Sitio Santa Cruz, Barangay Kasisang, Malaybalay City, Disyembre 1, 2025. Sigon sa report nga adunay nadawatan nga taho ang Barangay Public Safety Officer sa Barangay Kasisang nga adunay kagubot na hitabo sa maong purok og dali nila kining girespondihan. Pag-abot sa maong sitio nadakpan gilayon ang usa ka 35 anyos nga si alias Jack og residente raw sab sa maong lugar. Hinoon wala magduwa-duwa ang maong suspek ug miuban ra sa mga barangay tanod. Sa pakigihirap sa XFM News Team sa maong suspek nga naglalis matud pa sila sa iyang asawa tungod lamang sa kwarta nga gamiton para sa birthday sa iyang anak nga lalaki. Apan wala sila magkasinabtanay og misangpot kini sa iyang pagmaoy. Miyang kunusab si alias Jack nga nakamamam siya sa ilimnong makahubog atong higayuna. Sa karon naa na sa lakap sales sa Malaybalay City Police Station ang maong suspek o gahulaton na lang ang asawa ug mupasaka ba kini o gaso. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga pod supplements nga gama sa Histo Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM News.